Daw Gi-Angkon na ni Vice President Sara Duterte nga tinuod ang ika-upat nga artikulo sa iyang impeachment kung grave threats sa kinabuhi nila President Bongbong Marcos, First Lady Liza Araneta-Marcos ug kanhi House Speaker Martin Romualdez. Kinang nahimong reaksyon ni Prosecution Advisor o spokesperson Robert Ace Barbers sa gisulti sa Vice Presidente nga kaya ni ining mag-hire matud pa og gunman sa kantidad nga 5,000 ka pesos. Atong minamahayag ni Representative Ace Barbers. Remember, yung usapin doon sa grave threats na yan ay yung una, yung pag-utter niya ng mga pagbabanta sa tatlong importanteng malalaking tao sa ating gobyerno. Pangalawa, yung sinabi doon na meron siyang kinontrata. So now it probably gives us a picture na totoo palang may nakontrata dahil alam din niya yung presyo. Atol kini sa Free Duterte Now rally dito sa The Hague, Netherlands. Ni atong miaging simana diin gipunto ni VP Sara nga pagpamatuod matud pa ang daling pakigsabot og hitman sa hitnak nga gun violence sa Pilipinas.